15 anyos nga lalaki na palgangwan ay kinabuhi sa parking area sa Tabor Hills, Barangay San Jose, Sabados buntag. Biktima ginuang na biktima sa pagpamusil. Si Luan Merendina sa report. Nagbuyod ng way kinabuhi ug may samad pinusilan sa Buko-Buko kining usa ka 15 anyos nga lalaki sa usa sa mga parking area sa Tabor Hill niadtong Sabado sa buntag. Ang batanong biktima kinsa wa na gisulob nga t-shirt dihang nahagba, positibong giila sa mga kabanay nga taga Purok 4 ug usa ka grade 10 student. Matod sa iyang igsuon nga samtang nagbilar sila sa haya sa iyang ama-ama mga alauna sa kadlaw niadtong Sabado, gisita niya kini kay kalit lang milakaw uban sa mga barkada. Igo lang matod pa kining niingon nga manguha sila og mangga. Apan pagka alas 2 sa kadlawon, nabantayan na lang nilang nagdinaganay na pauli ang mga barkada sa iyang manghod. Ang pangutan na asat mo sirisyin. Pagdaganay dan la daw, pagdaganay daw wala lang tanas lang luyo. Kasi tanang luyo niya pag kuan ko no, pag nakadungog sa ning agay. At tura niya, abin lag joke ra ba? Ya. Mao to, among gi kuan, among gi balik. Pero wala mi gi niadto sa katong pusilan kay basin napangadto ba niya. Wasa ko nagdahom nga na pa ang manghod gato. Matod sa magwang sa biktima, gipangita nila ang iyang manghod ug wa niya makit-i ug nagtuon na lang siya nga didto kini sa balay sa iyang uyab. Dihang mihayag-hayag na, gibalikan nila ang dapit diin gikatahong gipamusil ang iyang manghod ug ang mga barkada niini. Ug nakita na lang nila ang patayng lawas tapad sa usa ka sakyanan nga giparking sa dapit. Matod sa inahan sa biktima, wa siya matumbok nga posibleng responsable sa hitabo kay wa may gikabikil ang iyang anak. Apan ang magwang, adunay pagduda kung si kinsa ang responsable. Feel na ko, gwardiya ba na? Kaya nang gwardiya beda lahi arang gwardiya diha. Duda ra sad nako kana kay naman sa ikan time sa diha nga wara mi dira. Ara ba tambay ba? Mo mana ra ng gwardiya, badlong ra man nga ay sa mo dira. Gwardiya ba tortanod? Matod sa hepe sa Talamban Police Station nga nakakuha sila og kopya sa CCTV sa Tabor Hill nga mitukma sa susamang oras sa paglakaw sa biktima uban sa iyang mga barkada. Base sa CCTV footage, 1:54 sa kadlaw niadtong Sabado, may upat ka mga batan-on nga pulos na naghukas sa t-shirt kay gigamit nila kining tap-tap sa naong samtang nagtan-aw-tan-aw sa mga sakyanan nga nagparking sa dapit. Kana sa lookout naganay ito. Yan naman ang kan. Oh, wala siya din. Mo na siya ang nakapula. Ang parking area, diin sila gipamusil, pipila pa katikang, gikan sa laing parking area, diin napalga ng nagbuyod ang 15 anyos tupad sa sakyanan nga may buak sa windshield. Matod sa hepe sa Talamban Police Station, wala may report sa ilang buhatan nga may nakawat sa maong sakyanan. Although nga naa mi person of interest, but right now amo pagigipalawman ang investigation kabahin nga ani insidente. Di matukib ang gibating kaguol sa inahan. Ilabi na kay wa pagani malubong ang iyang live-in partner, namatay pa ang iyang anak. Ako lang inaot ng tako ba nga anak pusil niya, matubang lang nako. Ay, dawat ba dyan punta kung sa kong anak, di ba? Ora man nato Kung tinuod ba dyan na nga makita sa CCTV ng nungkab ba? Giswayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig sa nagduma sa Tabor Hill, apan way miatubang kanamo. Gikonpermar hinuon sa Talamban Police nga makadagang higayon na silang nakadawat og report nga may mga insidente sa pagpangawat sa Tabor Hill. Hinungdan nga may gibutang na nga mga CCTV camera sa palibot. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merendina, Balitang Bisdak.